taliwala sa dili pagsalmot ni Baby Dotalias sa umaabot nga kompetisyon sa Estados Unidos, malipayon siya nga nisaysay sa iyang kasinatian isip usa ka paddler sa Philippine Accessible Disability Services o PADS Adaptive Dragon Boat Racing Team. Isip usa ka cancer survivor, usa lamang si Baby sa mga inspirasyon ug mga kinabuhi nga natabangan sa PADS. Ako di ko kabaw mo langoy pero tungod lang nga enjoy gani pag-abot na sa dagat di na gyud ka ka-feel og lak kanang hadlo kay murag enjoy ka once nga moro na gani lindot na gyud kaya makita nimo ang video gani namo nga every training na may video nga murag nag-improve gani nga nindot gyud as in. Especially on Karon gipahigayon ang send-off program alang sa PADS Dragon Boat Team nga gitakda nga molarga karong Miyerkules, Hulyo 22 sa hapon, padulong sa Sarasota, Florida sa Estados Unidos. Gipahigayon sab ang Thanksgiving Mass ug blessing sa mga bag-ong equipment para sa mga atleta. Malaumon ang grupo nga makadala og garbo sa Pilipinas sa 13th International Dragon Boat Federation o IDBF Club Crew World Championships nga ipahigayon sa Sarasota karong Hulyo 18 hangtod 24 tuig 2022. we still have to go into training when they reach Florida for acclimatization and making sure that especially on if you look at physics on the buoyancy, they're training in the Mactan Channel, which is salt water, and it's fresh water in the lakes of Florida. Dugang pa ni Adorable, mas taas ang standard sa trainings ug ang pagbantay sa kondisyon sa panglawas sa mga paddlers. Mipadayag usab og suporta ang Cebu City Government ug malaumo ng PADS nga makakuha sila og dugang suporta gikan sa nagkalain-laing LGU ug sponsors. Usasab sa mga pangandoy sa PADS nga moabot ang Dragon Boat Racing sa ubang bahin sa Pilipinas, ilabi na sa Mindanao, ug matagaan og oportunidad ang ubang persons with disability ug higayon nga molambo sa maong matang sa paugnat sa kusog. Nato ang impact sa Dragon Boat. Dagog impact ang sport sa kinumpuso sa person with disability, and hopefully ma-realize na to tanan, no, as a community or as a nation how important community-based rehabilitation is, no, in every part of our country. Subay sa maong tinguha, ipahigayon ang Mandani Bay Dragon Boat Regatta karong umaabot nga Agosto 20 ni ining tuiga sa Mandani Bay sa syudad sa Mandawi. Pinaagi sa pagtinabangay sa Mandani Bay, Mandawi City Government, Mandawi City Chamber of Commerce and Industry ug sa PADS, mapahigayon ang labing unang Dragon Boat Regatta dinhi sa Sugbo human nga naigo kita sa pandemya. Tinguha sa maong kalihukan nga mailhan ang Sugbo, ilabi na ang dakbayan sa Mandawi, isip sentro sa Dragon Boat dinhi sa Pilipinas. Open ni sa public, no, ang ato ang event. Everyone can watch, can dine as well. Kay natay offer na food park. They can also interact with the paddlers. Mandani Bay will be providing us with huge tents para dili mainitan atong mga spectators, and also makaton sila sa sport, no. It's going to be a very festive Dragon Boat Racing event. Natay music, natay mga dancers, natay mga lion dancers, no. Alang sa My TV Cebu, kini si Sheila Marie Manabat, UPCOM intern.